Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo ang kalinaw sa tibuok kalibutan binasi sa pagsunod sa ebanghelyo sa kaluwasan. Labi na gyud dinhis atong nasod nga magkasinabtanay unta kining atong mga government officials aron mahatag nila ang tinuod nga pag-alagad sa pagtubag sa mga problema nga gipas-an karon sa atong mga kabus nga mga kaigsuonan. Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigisag tabang nato dinhi pinaagis pagpadayog pamalit ani atong mga raffle tickets hatagan unta sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan labi na ang kalinaw sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulusol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Itugyan nga moyo kami makagagahom nga Dios nga kami nga nagsaulog sa mga pangilin sa Paskos pagkabanhaw maghupot unta niini diha sa pamatasan ug sa kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Pag-abot namo sa Roma, gitugutan si Pablo pagpuyo nga siyara apan gigwardiyahan og usa ka sundalo. Unya tapos sa tulo ka adlaw, nakigtigom si Pablo sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa maong dapit. Ug sa diha na sila miingon siya, mga igsuon, bisag wala ako'y nabuhat batok sa atong katawhan o sa mga batasan nga atong nasunod, gikan sa atong mga katigulangan, gipriso ako didto sa Jerusalem o gitugyan ngadto sa mga Romanhon. Gisukit-sukit nila ako ug ila unta akong buhian kay nakita Manila nga wala ako'y nabuhat kaangay silutan sa kamatayon. Apan sa dihang misupak ang mga Hudiyo, napugos ako pag-apilar sa emperador bisan tuod wala ako'y ikasumbong batok sa akong katawhan. Kini ang hinungdan nga mihangyo ako sa pagpakigsulti kaninyo, kay ako karon na bilanggo tungod kaniya nga maoy paglaom sa katawhan sa Israel. Sulod sa duha ka tuig, nagpuyo si Pablo didto sa usa ka dapit nga iyang giabangan o giabi-abi niya ang tanan nga miduaw kaniya. Giwali niya ang gingharian sa Dios ug nagtudlo mahitungod sa Ginoong Hesukristo. Gihimo niya kini sa dakong kaisog ug kasayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang mataro
masahong paglantaw, anaa sa katawhan. Ang matanong mo sunod sa imong naong o Ginoo. Ang Ginoo nagasusi sa matarong ug sa dautan. Ang may gugmaon sa kagubot iyang kaaway. Kay ang Ginoo matarong may gugmaon siya sa matarong nga mga buhat. Ang matarong musudong sa iyang nawong. Ang matarong musudong sa iyong nawong o Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Milingi si Pedro og nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga pinangga ni Hesus. Siya kadtong nagpauraray sa dughan ni Hesus sa ilang pagpanihapon og nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkakita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Hesus, Ginoo, unsa may dangatan niining tawhana? Si Hesus mitubag, kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo, sunod lamang kanako. Busa mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Hesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala moingon si Hesus nga ang tinun-an dili mamatay. Igo lamang siyang miingon, kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo. Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod ug nagsulat niining mga butanga ug nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa tubag nato sa Salmo, ang matarong musudong sa imong naong o Ginoo. Lingay mong tupad ing na unsay sigihan imong sudong. Unsay imong sigihag sudong karon ba? Naiuban magsigig sudong sa kwarta. Sigig yung ihaps kwarta, siging ihaps kwarta.
Nasay uban magsigig sudong sa ilang naong diha sa samin, hala pangusab ana mga colors buhok, mga kilay, mga ngabil, ngari nga matanang mga iskina sa ilang naong ilag yung butangan o komentaryo kay gisudong yun lagmay ilang naong. Nasay uban magsigig sudong sa mga celebrities kanang mga nindot kay mga naong ana. Nasay uban magsigig sudong sa mga sikat nga mga athlete sa NBA, sa kanang basketball, sa tennis, golf ug uban pa. Bisag unsa la itong gisudong. So dili na gani naong sa Ginoo nga atong gisudong, dili na ta mahimong matarong. Ana. Kinsa dinhi ang mo claim, pader, matarong ko. Tasa nga mo. Anong di man mo isa nga? Kung saan rin yung gisudong ron din ang naong pare. Kanang magsigig simba, kisa may gisudong ana, ambot lang. Unsa may mahitabo kung magsigi tag sudong sa naong sa Ginoo. Kung maningkamot gitag sudong sa naong sa Ginoo, mangita gitas Ginoo, iya ginang ipakita ang iyang naong. Di man daw ang Ginoo, di man na siya magtago. Ana, mupakita gina siya, basta mangita kaniya. Kaya iya naman sa nang gisulti, pangita kamo o kamo makakaplag. Pila nakabuk ninyo dinhi nga nakakita gyud naong sa Ginoo gahapon. Gahapon ba? Kisay nakakita sa naong sa Ginoo gahapon. Unsa may naong sa Ginoo inyong nakita? Na ray pangutana. Nya giunsa man nimo ang Ginoo sa dihang nakita na nimo siya? Ha? Asa man ang naong sa Ginoo makita? Sa tanang lugar, sa tanang butang, sa tanang tao, ang Ginoo anaa. Mabutan na may nga tao, where can I hide your presence, O Lord? Natua ka dito sa labaw mga panganod, bisag tua pa ko sa ibabaw sa mga kalangitan, tua ka dito. Adto ko sa ilawom sa kadagatan, tua ka dito. Bisag dito sa kangit-ngit sa ilawom sa yuta, tua ka dito. Walay lugar nga way Ginoo, ang langit ug yuta puno sa presensya sa gahom sa Ginoo. Sa ato pa, makakita kita Ginoo sa tanang lugar. Mao na si San Pablo, gibutang-butangan siya, gipapriso siya tungod sa iyang pagkakita sa Ginoo. Matod pa niya, nabilanggo ko tungod niining paglaom sa kaluwasan sa Israel. Kinsa man ang paglaom sa kaluwasan sa Israel ngayang gisulti? Si Jesus. Nya sa una wa siya kita ana. Iya pa gani nang gilutos, Pablo ba? Iyang gilutos gipamatay pa man niya ang nagsunod, gipapriso niya ang nagsunod anang Jesus, pero sa dihang nagpakita si Jesus niya, wan agid siya mubuwag sa iyang pananaw, diha na gid siya gasigig sudong ni Jesus, hangtod siya mismo siya na say gipapriso, giunay siya ba? Katong iyang gibuhat sa una nga iyang gilutos ang nagsunod ni Jesus, karon siya na say gilutos para ni Jesus. Pero wa na gid siya mubuwag sa iyang mata. Gasigi siya sudong ni Jesus, makita niya si Jesus dihas prisuhan. Sunang kas iyang kadina, ingon di siya, malipayon ko nga gikadinahan karon tungod kaniya. Kamo, prisuhon mo. Unsa man, malipay mo. Karon ra ba kuno kay ang TRO nga gifile sa lawyers ni Senador Bato dito Supreme Court, gidinay man. Dakpo na gyud kuno si Senador Bato, ug madakpa na siya ato kunong pangutanon ug mapriso na dito sa dahig. Magduwa na nagdama sila dito ni President Duterte. Mao man duwaan kasagaran dito sa prisuhan kay
Di katagaag chessboard kay basig maghinapakay unya mo. Kanang simento badlis-badlisan lang na ninyo. Ana, human dama dayon ana. Mo na moingon ka si Senador Bato nga nakita nako ang naong sa Ginoo dito sa prisuhan. Di ka siya magsigigmahay. Si President Duterte karon tuig naman siya kapin dito sa dahig. Nakita ka niya ang Ginoo. Uy. Kinsa karon nila ang nakakita Ginoo? Portirabang gubuta sa Senado. Ang bag-orong gitawag og ang sa tawag ana nila kanang 13. Patriot 13, mao tingin na uban itawag nila Patriot 13. Gatubang nakaili sa liderato sa Senado ba? Kana sila si Alan Peter Cayetano og mga kauban nahimom na lang 13, ika-13 tos Bato. Porting atake karon na nila. Sila'y gibasol nganong naay pinusilay kuno dito sa Senado. First time kuno nang nahitabo nga nagkapinusilay dito, ang gibasol sila. Kay guwap ako no sila adto mo take over matud pas mga pipilasan nga ni comment o guwap lang gito nila ipamugos ang pag take over, malinawon unta kayo ang Senado. Ana ba? Sakto ba dili? O dili? Oh. Kinsa man day nakaingon nga nagpinusila ito dito nga sila man kuno mo nag-take over. Ana, no? Mailhan nimo ang tao nga nakakita Ginoo. Unsa may kanang nagsudong basnaong sa Ginoo sama ni San Pablo ang una gyung mahitabo, relax siya sa iyang kahimtang. Kana bang relax? Relax. Mao na si San Pablo, relax ra kayo. Ako, di magita ko ganahan yun nga mo relax ani rong halin nato sa atong raffle tickets. Wapagot ta kaabot og 20,000 na patas 14,950 ka tickets pa ang atong halin. 14,950. Malipay na mo ani, anya hapit na matapos ang Mayo. Malipay mo dili. Oy tubag. Di mo malipay sa to pa wa mo kakita sa naong sa Ginoo nga nanghatag nato na malit. Oy pakpaka nato yan na malit ani. Bisan unsa kagamay hinatag ni sa kamot sa Ginoo pinaagi sa mga tao sang nakasudong sa naong sa Ginoo. Magunsa man gyud og kanira gyud 14,950 ang resulta sa mga nagsudong sa naong sa Ginoo. Yato gineng ipamugos. Pero magsigi lang gyapon tag sangyaw. No. Hantod inig ka July 25, mahurot na ng 250,000 ka mga tickets. Di ba? Nang minghoy ang mga naong. So, di madda pa din rin. Kadaghan sa dana pa din rin. Ay, nganong mag-uol mo nga na, anyay hikapon ang Ginoo diha. Mukalit lang ingon, ako na lang ng 100,000 ka tickets pa der. Ana, no? O di, wa na. Kuha da yun. Pila man sa ng 100,000? Pila na amount, ana? Times 200. Unsa? 100,000 ka tickets times 200? 2 million. Taka mo lang ang compute. Pila? Pila? Tanawa. Ingon anak lagi din yung inyong pag-eskwela sa una nga galisod mo ka ng compute ka. Kasimple anak. Kuwaon lang na nimong 3 ka 0 sa kuwaon nimong 3 ka 0 sa 100,000. 100 times 200 pila naman na? Pila? 20,000. Ibalik to nimo ang 3 ka 0 nga nakuha. 20 million. Wala ka siguro eh. Na mo palit ana.
20 million, basig na ara na sa imong tupad. Nya nakakita siya sa naong sa Ginoo. Nya to asay halin ron sa iyang house and lot. Ana, nahalinan siya mga 180 or 200 million. Nya, maingon din siya, ako lang ning i-share ang 20 million adto sa Compostela. Palit din siya. Nya, siya man ginay makadaog kay 100,000 god ang iyang ticket. So siya ginay makadaog sa atong premyo. Ana, iya ra sa nang ihatag balik dire. Ay ana, no? Kaya nga naman, kay nakita niya ang naong sa Ginoo, dili ang naong sa kwarta. Na kay may tabo ana? Posible. Posible. Muna si San Pablo, bisag gipriso siya duha ka tuig dito sa Roma, nga wa gibasihan nga kaso, kay buhian man ta siya sa mga Romanhon, sigihan man gid siya daot, iya gitong gidawat hangtod yun nga nilampos ang nagdaot niya og naputol yung iyang liog dito sa Roma. Nilampos man yun. Pero dako kay niyang kalipay og atong i-fast forward sa dihang giskidula na si Pablo nga putla na siyang liog dito sa Roma, nisuwat din siya ngadto ni Timoteo katong iyang usas mga followers niya. Niabot nako sa takna or sa adlaw nga ako nang dawaton ang ganti sa akong kadaugan, ang ganti nga dili malaya. Nindot ano? Ingon siya, midagan ko sa lumba, lahos gyud dag-anan. O karon ako na ning pagadawaton. Ang pagputol siyang liog, gitawag niya og kadaugan. Ana, basta kakita kas naong sa Ginoo, pirmi kang relax, pirmi kang malipayon. Naminaw ko sa mga comment diya social media, ang solid, tawagom sa sila solid 13, kanang bag-orong majority. Padayon ra sila sa ilang business nga gisangon nila. Nag-schedule sila para sa impeachment, nag-schedule sila mga hearing sa tanang mga dagko rong mga kaning problema nga giatubang sa atong nasod. Ana, naghimo sila mga bag-ong mga leader sa committees. Padayon lang ang business. Nya kanunay lang ginang isulti sa ilang kanarong presidente, si Alan Peter Cayetano, ako mabati, mingon siya nga, posible, sunod adlaw, wa na sad mi dinhi. Ana, ilisa na sad miglaing leader, pero samtang niya pa mi, buhaton lang namo, unsay mabuhat. Relax ra ba? Pero ang dito speakas, akong nadunggan, magsigig panghulga, kuanta, ilisan tani. Napagyan dito ning himo gyud og kuan social media akong nabati usa ka senador nga nitago na sa bato, di na to kabalik, di na mo 13, 12 na lang mo. Nya kami 11 mi. Na 11 man sila kay katong duhang ni abstain pagbutasyon ning baliman nga ani adto na mas minority di siyam plus duha 11. Nya ang majority 12 na lang ang present. Sila usa nila kuwang. Tabla na ta nya punag usa mo 13 awa na. Duha na lang ilang kuwang. Mausab na sad ang liderato sa Senado. Ana. So murag ang dito speakers perti ka ang focus nila unsaon pag-ilis kining bag-ong nilingkod. Pero kaning bag-ong nilingkod ang ilang focus unsay ilang matrabaho samtang galingkod sila. May karon kinsa may relax nila ron kanang naningkamot og trabaho o kanang naningkamot nga mo take over. Kamo na lay hukom ana. Dinhi karon simba man mo kinsa may mas relax kanang natog o kanang naang naningkamot og paminaw. Kinsa may relax? Kanang natog. Relax na pero basig wa na sa kasudong sa naong sa Ginoo. Di oy basig masakito na siya kay basig tiwasono na ba no? Naabay ga natog ninyo diha. Kana posible kana wa ka kasudong sa naong sa Ginoo. Ikaduha,
ang nagsudong sa naong sa Ginoo mahimong tuburan sa kamatuoran, mutug-an ginagtinuod. Ang kaning wa kakitag naong sa Ginoo mamakak gina. Di na sila kabaong mutan-aw sa kamatuoran. Naaroy pangutana sad, kinsa man gyoy hinungdan nga nagpinusilay didto sa Senado? Ang Magic 13 katong Solid 13 o ang NBI? Kinsa kunoy gasugod? Karon ang gipangkasuhan ang katong security unsa na usaa. Gipangkasuhan ang pipila nila, suspenso pa guys ombudsman kuno ang katong leader kay mao kunoy hinungdan nga nagkagubot kay mao'y nagpabuto katong iyang pag-warning shot. Ang mga NBI wa gi kaso. Pero naminaw ko sa mga uban sang side nga mura sa kog na-convince na iusasad ka senador nga nag-explain. Ingon siya, nganong pasanginlan man ang Solid 13 nga ni-take over, maong nagkagubot. Nga normal man na sa Senado, kanang ilis-ilis og leadership. Siya, parehagod, mig subiri. Kalit lang og ilis ang Chis Escudero. Chis Escudero, gikalitan lag ilis ni isa nang usan Soto. Normal man na sa Senado. Matud pa niya 24 agud may kabuok. Ug di na may kauyon sa kananaang ga-leader. Magsabot-sabot lang tong 13. Niya mo ditso dag isas kamot. Anad man kay mi ana. Tanawa di ba kinsa may ning congratulate ni Chis Escudero si Mig Subiri. Congratulations sa atong bag-ong Senate President. O niya pagka-ilisad ni Soto ngadto ni Chis Escudero, ni congratulate sad si Chis Escudero. Congratulations sa atong bag-ong Senate President. So normal ko no nga kinabuhi sa Senado ang pag-ilis-ilis og liderato. Nganong karon nagkagubot man. Karong pagkailisa, nganong nagkagubot man. Matod pa niya, tungod kay naay abnormal nga presensya sa Senado. Kana bang wa palandunga nga naa sila sa Senado. O kinsa man, matod pa niya ang mga NBI. Kaya ang kasagaran nga naa sa Senado, ang ilang usaa, nga naasad ang mga pulis, usahay na mga pulis. Pero wa sila maghunahuna nga naay NBI. O nganong dito man ang NBI, kay ilang gipugnan nga dili makasud sa Senado si Senador Bato de la Rosa. Ilang gipugnan. Mao tong gigukod nilag maayo aron di kasud. Gipugnan ba sa NBI nya dito sulod sa premises sa Senado? That is abnormal. Og dito pa to gawa sa koral pasabot na naman ay koral ang Senado kay GSIS compound man na. Kung dito pa sa gawas sa GSIS compound, dito pa nila gigukod si Bato nya nagdinaganay sila asa sila tuyok-tuyok sa tibuok Manila. Okay ra gid unta to. Ang nakaapan kay dito Manila gi-intercept, dito Manila gipugnan si Bato nga naa na sa premises sa Senado. Sa ato pa muriak na ang security sa Senado sa ilang presensya. Ug mao na to nga si Bato sad wa siya padakop ako ning balay. Senador ko, wa ko gisuspenso sa Senado. Doon ako'y katungod nga mo report. Motong ning resist siya sa pagdakop. Ato pa pagkupot ko do dire. Gibuwakling Bato bitso din siya dagan dayon. Kay bao naman siya nga kaning pagkakuputa sunod-sunod naman ipindaw naman ko ani. Di samtang napay higayon ba usapay ni kupot buwakli dayon dagan din o gigukod gyud siya hangtod nakasod siya dito sa ilang session hall. So nang kana NBI nga dili sila foreign sila sa maong lugar matud pa atong ga-explain. Sila mo'y foreign persons sa among Senate hall or premises. Nya sila pa'y nanggukod sa among senador.
So very abnormal. Unya karon Lunes man to, pagka Martes na relax, mao tong murag na gidawat na nga lain na ang kaning kuan. Pagka Miyerkules, purti mang daghan ng NBI didto sa GSIS. So na-alarm ang diri sad sa Senado. Nganong daghan kayong NBI? Kay ipasecure ko no sa GSIS ang ilang lugar kay niingon ra ba kunos baton daghan namang nagpundok mga tao dito sa gawas basing kunog magrayot mga among ang GSIS nga mga precious kanang ila kuno mga paintings ug uban pa mga valuable things basing kuno bag madaot. Ang pangutana matud pa atong senador nga nag-explain nganong NBI may ilang gihire nga di man na normal mga pulis man maoy mo secure unta ana. Nganong di man mga pulis ilang gig-hire, nganong NBI man. Di nakapa-alarm og maayo. Og nganong ang NBI midot-dot man sa pultahan pasulod sa kaning sa Senado. Oh. Mo tong gilili sa usaa nga head nagdamag mga armas. O di iyang giingnan kinsa mo. Di niingon nga NBI Insa ipaubos ng inyong armas, sa iyan ang bersyon. Ipaubos inyong armas. Wa man ipaubos, iyang salbahan. Ni baos man. Amo tong pinusilay sila. Agad wa man pinusilay, kasi sinalbahay, kaya man sila gyan magpinusilay, ang namatay ang tato. Kinuanay ba? Winarningay ba? Di sato pa, matod pa atong sa iyasang version, namuros akong na-convince. Nagkagubot may dili tungod sa pag-ilis og liderato kay ordinary man anamo din ama may magkagubot ana nagkagubot may tungod sa mga unexpected persons para niya ang NBI niya ikaduha nga unexpected ang pagtunga ni Senador Bato nga wa gyud damha nga motunga amo na ikatulo kuno mao pa ni para niya ha mao pa ni ang unang take over sa liderato sa Senate nga way basbas gikan sa executive branch. Kadtong tanan nga mga speakers nga niagi kuno para niya do na gidtoy basbas gikan sa executive department. Karon kuno way basbas na exercise jud kuno ang independence. Kay ang nagtuboy aning Peter Cayetano mao ang Magic 13, dili ang executive branch. Mao na iyang gidudahan nganong nahimo rong babag ang Senate majority nahimong babag sa system sa government nga operation, nahimo na silang murag na iniatake nila kay wa ni basbas gikan sa executive branch. Iampo nato mga igsoon, dili unta sila magsigig tan-aw ni anang gahom og kwarta og authority. Musudong unta sila sa naong sa Ginoo. Kini karong executive o kini karong bag-ong 13 sa Senado atong obserbahan. Mangita ba sila sa kamatuoran? Pangitaon ba nila ang kamatuoran nganong nawagtangan ta karon og mga trillions pinaagi sa graft and corruption? Mangita ba sila sa kamatuoran ana o mutabon-tabon sila? Kung mangita sila sa kamatuoran, sila angayan nga molingko diha. Nya kung mangita sila sa kamatuoran, expected sad na makontra nila ang mga buangon. O kanang mukontra nila, kung mangita sila sa kamatuoran, ang mukontra nila, ato na nang i-conclude, mauna sila ang mga instrumento sa dautan dinhi sa atong gobyerno. Kung mangita sila sa kamatuoran, kaniron sila si Alan Peter Cayetano. Kung tinudo nilang pangita ang kamatuoran, nya nay masuko nila, nya atakihon sila, akanang ni atake nila, mauna sila mga buangon. Nya inigabot na sa eleksyon, di na ta mobutar ana nila. Di ba? Kaya na magitay eleksyon. Gani, mura maging naning kamot rong pipila ko no nga, wala na lay eleksyon. Mo nang doon na sila rin post na sad nga
Chacha, charter chains. Nindot, ano? Daghan kayo ana, tungod na sa ilang pagsigig sudong sa naong sa kwarta, naong sa dungog, naong sa gahom dinhis kalibutan. Nindot unta mo sudong tas naong sa Ginoo, aron dili ta mga matay. Kining minahal nga tinun-an ni Hesus, nga ingon siya, unsay labot nimo tanawas Pedro isa kana Lord unsa may mahitabo ana no, ang iyang gisudong ang naong sa iyang kauban kay giingnan man siya nga mamatay siya pinaagig idupa iyang kamot niingon si Jesus ay nganong magsige kag tan-aw ana sunod nako tan-aw nako ay pagsige tan-aw ng imong kauban kay mura bag mahangin si Pedro ba siya ako ra day malansang ya kana siya minahal ra ba na nimo ingon si Jesus ay unsay labot nimo moingon kung magpabili na siyang buhi hangtod igbalik nako. Sunod nako. Pasabot, ako'y sudunga, dili ang imong kaugalingon, dili sad ang imong isig katao. Pangitaa ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Manindog ta. Mga igsuon, si Jesus mao ang gipadala aron sa pagluwas sa kalibutan. Uban kaniya o pinaagi kaniya, masaligon kitang moingon, Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mamahimong matuod nga mga sulugoon, nga mubuhat uban ang samang pagtagad nga gipakita ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, pagmatinud-anon sa ilang mga saad, ug mutuman sa ilang mga katungdanan, diha sa diwa sa gugma ug sa pagserbisyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Nga sila nga nakasinatig mga kalisdanan, makadawat ug kusog gikan sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Nga ang mga masakiton makaamgo nga hiniusa kang Kristo ang ilang mga pag-antos nga gisagubang mamahimong panalangin, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansya ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Ang atong mga kaparyentihan ug mga kahigalaan nga namatay, makatagamtam na sa kalinaw dito sa Dios ng puloy-anan nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Makagagahom ug maluluyong amahan, dawata kining among mga pagampo, nga among gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga hasang, di man sa mugma, sa bubaw sa pusa. Kining patno, kining Ginoo,
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ang nagaanhi nga Espiritu Santo nangamuyo kami Ginoo, mag-andam unta sa among mga hunahuna alang sa Diosnong sakramento, tungod kay siya mauman ang kapasayloan sa tanang mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw, nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an, ug samtang nagtan-aw sila mikayab nganha sa langit aron makaambit kami sa iyang pagkadiyos. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining paan sa kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, uwabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunan sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami tinugyan sa pagsulay, tinunuan, luwasan kami sa daungan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay man ang gingharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. We are made for service to care for all men. We are made for love, both time and again. A love that will live through sorrow and pain. A love that will never die with strength. God sent His Son to show us the way. One who shared His love every minute of the day. One who gave His life that we might live, and His Spirit to help us through the years. Magampo kita. Tagda Ginoo ang among mga pagampo aron maingon nga nabalhin kami gikan sa karaan ngadto sa bag-o nga mga sakramento, ingon man usab tinalikdan ang karaan, mabag-o unta kami uban sa santos nga mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nong kalinaw. Nya mahitabo ra ni kung magsigitag sudong sa naong ni Hesus. Salamat sa naghatag natog padayon na suporta sa atong mga raffle tickets. So padayon tag pamalit, padayon sa tag pamaligya sa raffle tickets. Anhitan makasudong sa naong sa Ginoo. Tagpila to'y atong raffle tickets? 200 pesos. Kinsa to'y mo premyo nato? Ang unang mo premyo ang Ginoo times 100. So palit kag 200, premyohan kag 20,000. Palit kag 20,000, premyohan ka og 2 million sa Ginoo. Nya ikaduhang mo premyo nato mao ang tao. Mo na atong first prize 500,000 o sa kabuok, second prize 5 katag 100,000, third prize 8 katag 50,000, consolation prizes 40 katag 15,000. So atong pakpakan ang namalit nato. Salamat kayo. Nya kay nomdom lang kay duol naman kayo atong Children's Congress karong May 26 adlaw nga Martes, karon ang Martes. Sabado na ta karon. So karong Martes atong iampo nga maayong panahon yang atong mga youth, PYCC o mga katikista, maayo nilang pagka-manage ang Children's Congress. Unsa may atong gikinahanglan? Mga school supplies nga inyo untang
hatag sa diri kay ato nang gamiton. PYCC murag nangumpra na ba o pa mangumpra para mahibaw-an na nato unta karon og ugma labing dugay ugma kung pilay ato mga na-donate na nga mga school supplies aron pun-an na lang nato kay distribute na nato sa mga kabataan. Nya ang ato sang mga sagala o rayna para tong Santa Cruzan karon sa nang May 30. Palihog, volunteer mo kung dili mo tawgon, tawgon mo ayaw balibad aron malangit sad mo. Karon ang May 30. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana usab kani. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.